ug naatay lamian nga ice cream, so makasangka na jud ang tanan ana no, dili na jud ta ingon nga makulangan pa kay prebuyag dako-dako naman jud na siya. Ug mao na ni guys, amo na isurpresa si mama ug si papa. Ug sayo kay mi nagikan diri sa Cebu guys, nagikan mi alas 3 sa kadlawon, unya samtang nagbiyahe mi medyo excited na ikulba gamay, gipanggutom pa jud sa biyahe. Ura pud mi na excited ug apil kay wa pud mi kabalo kung sa ilang reaksyon nigabot na mo didto, unya igabot na mo. Kay basin makasab-an unya mi kinabalakan na ra batos papa da. Kay ang nahibaw-an ni papa si kuya ra ang pauli pero dili anang adlaw. Wala siya kay balo nga naa mi tanan. Unya kay nabalaka mas papa na kay unsa lagi ko na ipasudan ni kuya kay basin kuno dili mo kaon ug unsa ilahang handa. Kay sila in taw na ana rin tag bulad-bulad diya sa Negros unya si kuya di man mo kaon. Dagay ko sabo. Otong iko na yung mga bulog. Unya giingnan mi ni papa kumuton ko ng inyong mga bulog agoy mapunaan man nagwaglagom niya mong bulog siguro. Ay alangan man po pahibawon kanamo pa nga maabot mi anang adlaw dili na po na surprise lahi na po na siya. So mao na nakailis na sila kay amuan na silang padton unta sa gihulngan pakumprahon. Kay nagtuolog siya maabot si kuya sunod adlaw dili anang adlaw nga kaning pag-abot na mo karon. So padtuon na mo sila gihulngan harong makapamalit og like oatmeal, mga lamas unsa pa na diha. Nya kita ninyo na si papa pa jud gauna-una dito tag-as wa kay tikang siya excited na jud kay na siya kay wala lagi kuno siya kaihaw og manok, mag-ihaw pa kuno ig-abot late na kaayo alas 9 na wa pa may pamahaw. Nya wa siya kay balo nga nilat-an na dayag manok pag-abot namo. Gitak-ang nas dakong kaldero nara ay sugba pang uban. Nabalaka intan mais papa kay wala daw sudan ig-abot namo. Unja, so mao na diha pagkagabi higda na mi sa amo ang salog nga higdaan na sinardina sa radyon mi kay prebuyag ubay-uban man mi diha anya. Pagkasunod na pud hapon na so nagready na po sila sa papa kay mag-ihaw lagi manok, mag-try lagi ko ng lechon. Ayan, maglechon og manok para panihapon. Prebuyag lami man jud ang kaon nga prebuyag pud ubay-ubay sa daghan, di ba? Di ba kanang gubot gamay, kanang saba balangas kaayo, kanang daghan kay tingog kay gungyo nga usahay di ka kasabot. Lasam na mga bata. Unja picture usa jud hulaton pa mabugna usa ba usa pa mo kaon. Bitaon niya pagka next day kani among bisitang sipat sus bata in taon prebuyag ug naluto na nga ato ang ginamay guys. So lami na kayo ikaon mo ni atong sudan ro paniudto prebuyag kay naatay mga bisita pud nga maabot. Ug nisulay kog duol diha sa naglechon guys. Grabe di ko kagwanta, grabe jud ka init pero believe kay ko sa nagtuyok diha pero gialihan nila og tanom, magtanom pa yung mama ang ilang nakitaan kay masot-asot ra man kay sulo ra magbaldi. Di ba? Laya ka lagi tanoma ka. Bailuan na ta naglechon. Pero okay ra si mama, wala ra man siya mag-uol, okay ra na kay gitabon man pod. So napuslan pod siya no, napuslan pod in town siya diha giali-ali anang tungod sa kainit diha sa nagtuyok anang lechon, di man sa lalim ng nagtuyok anang lechon ug kay pandong kay grabe mo dyan kainit pati mong nang mura masag maluto. Unsa na po usa ka bisita nga kadungog pag music to ani kuransa na isag asa pa na siya lita basta kay na music mo sayaw gina siya kuransa day na siya balag siya ra usa. Sige sayaw pa more. Sige, kay hantun ni gabi sunod pa adlaw, no? Mag-disco ta tamas ginhawa, char. Mag-disco sa tanan. Okay, mag-disco ta kay libre ra ni tanan, wala ni bayad. Unya nag-disco mi duha ka gabi ug usa ka adlaw. Oh, sus.
mag-disco ng gabi una nya. Wa pa nahuman ang disco. Wa pa ta nahumahan apay uska adlaw uska gabi eh. So mauna na siya nag-prepare na para makakaon ng tanan. Luto na nga atong lechon gihaon na agoy. Mauna gini. Lechon na gini. Nga lechon. Ang panit man siya unang mahurot ana. Panitan man siya ng halin kay panit oy crispy kay godi lami kayo. Pag human og kaon ana ay energetic na pud kag balik kay nakakaon na maglechon o magdisko na pud tag balik ani. Nagdisko na sila sa kusina unya ako dang gipukaw si Girlie kay pasayawon. Kay mao man ay ilang leader diag disco pati man yung pagkasipatan ning bataan ni bisan wala na siya paniudto dili pa siya mukaon kay musayaw sa siya nya. Siya akan say kay sila uban busog naman na siya ra mao sa walay paniudto. Unya mauna na nabot na jud sila sa tugaran. Una dito si Girlie sa taas, ikaduha sila dito sa kusina. Unya karon daghang mga tawo mananaw. Ang disco pa di ay sila tanan. Okay, salamat kay wala burn out. So, hangtod gabi juta ang disco guys. Hangtod ni gabi ikaduhang gabi ang disco sayaw sa tanan. Unya guys, dili jud mahimo og dili ta masaya. Saya jud ta no kay last night na lang na nga disco kay mabalik na sad sila Cebu kay mubalik na sad sila sa ilaha dito sa gawas guys. So mao na ni nang uy Girlie, unsa ka? To na magani baby king auto, wala balik oh, naputo na. Ma, diri na mo stop. Girlie, ano nila ka? Uy, nato. Ano mo nilang mo ko? Ilong mo. Matulog na yung Just sipon lang mo. mga abroad si Loring na to Si Jas ako naman to. na airport na.
Agoy, nihilak na pud ang batang sipat. Kay mo pauli na sila sa ilaha, dili na daw siya diri sa Negros. Nya mingawon daw siya diri kay lingaw siya kaayo. Munang naghilak siya pauli sa ilaha. Nya di man pwede nga diri lang pirmi. So what tayong choice kundi mo say goodbye. Okay, thank you so much guys. Salamat sa inyong pagtan-aw. Ano lingaw mo? Unya naghilak po, char. Sige, bye. Darin lang ko to. Daghang salamat.